Murag masayra na jud ninyo mga bay kung unsa akong kinabuhi diri sa kalibutan mga bay. Simple ra gud nga kinabuhi ang gusto pero gusto gyapon nga moangat sa kinabuhi maong padayon ra ta. Rada diha mga bay. Unsa may atong katikaran karong adlaw? Sayo pa lang sa buntag mga bay mao na ni ang nisugat sa kuha ang kabuntagon nga perting hayaga. Nya uban ko ninyo mga bay sa akong kinabuhi diri sa kalibutan sa atong earth sa mundo ng ibabaw mga bay. Kay aron ma-share pud nako akong kaalam sa inyoha mga bay diri sa kalibutan mga bay bisag wala koy nahibaw-an. Mao nang pagkaabot nako diri sa area of responsibility mga bay nagsuot nako og jacket diha anya nagpandong na pug og kalo kay dili jud baya lalim diri sa basakan mga bay nga mainitan ka nga perting inita. Kay paminaw nako og dili ka mag-jacket ka ng color nimo nga gatas mahimo ng kape. Nya basi matingala mong mga bay nga dagko kay nagpahak dira agi pangkaon mo nagkuol mga bay mao nang imo ra nang ibton diha ang humay mga bay nga baga nya imo na po nang itanom dira. Mao nang dili jud dalim ang trabaho og kinabuhi diri sa usa ka magsasaka mga bay. Nya sa pamaagi jud aning humay mga bay para makaharbis ka 3 months bago jud na siya harbison mga bay mo nang taas-taas jud proseso nga maghulat jud mi sa harbis mga bay. Nya okay lang ta to akong nadunggan mga bay nga katong mao pagtanom nagharbis na ka. Kay murag paminaw nako murag nindot to nga similya. Mao nang pagkahuman ako gimasa mga bay ni diretso na lang po ko diri sa palengke mga bay kay nako gipaliton diri ang bulinaw mga bay. Kay nakakita mo ko sa Facebook mga bay nga ginisang bulinaw mga bay mo nang pagmupili kay kag bulad diri mga bay kana jung presko og labas pa kaayo. Ayaw jud napilian ang kanang dili na labas kay dili man na siya bulad. Unya mao jud ni akong pinakaganahan mga bay nga ako ra jud mangunay og pamalingki mga bay. Kay paminaw man gud nako mga bay basta ako ang mamalingki diri mga bay kay feel jud nako nga gwapo kay ko sa palingki mga bay. Pero diri ra pud sa palingki mga bay. Giganahan ka nang ang mga tindira diri asigig tan-aw sa kuha kisa goy dili makafeel na nga gwapo ka. Maong ganahan kayo jud ko magbalik-balik diri taga-adlaw og dili jud ko magsumol og balik-balik diri sa palingki mga bay bisag wala koy paliton. Kay diri ra man ko mo gwapo permente. Pero ang isa raman jud sa mga sekreto mga bay bisan dili ka gwapo dapat naa jud kay self-confidence sa imong sarili. Ayon sa to, self-confidence sa to, self-consequence basta kay dawaton lang jud nato nga bisan dili ta gwapo ang importante diha nga sa mata sa mga tindera dito sa palengke gwapo kayo ta. Maong paghuman ako giwa-hiwa sa Bombay og kamatis mga bay sa pagluto jud aning bulinaw mga bay kung sa Tagalog pa ni siya dilis unya sa English kay anchovy. Wow, napaka bright mo boy. Dayon mga bay imo ra nang gisahon ang Bombay og kamatis dira kay ginisahang kamatis man lagi ni nga bulinaw mga bay syempre isunod jud nato ng bulinaw nga bulad dira nya imo ra nang hawgon-hawgon mga bay dili nimo na siya pritohon og maayo mga bay kay pait kay na siya og pritohon nimo og mayo nya mao na ni jud niyang porma mga bay maong wa na impas na pud ang baho sa Jollibee ani mga bay mao nang ako na lang pong gihugasan po ning atong pipino diri mga bay kay ato jud ni siyang butangan og pipino para naapoy twist ba nya lami pud kay ni siya parisan jud bitaw mga bay sa bulad nato nga bulinaw mga bay muna ako na lang po nang gipanitan diya kay lisod po kay dili nato panitan nya ato man jud na siyang panitan nya hiwa-hiwaon ra po nato nagagmay dira nya kanang nipis-nipis ra pud kayo para lami ra pud kay pagkakaon ba syempre mga bay butangan jud nato nagsuka nga sinamak dira para good shit kay panirada nato dira ug wa na ato na ning tilawan dili nato ni dugayan kay first bite na jud nato nitong giluto nga kinapatisan nga dilis nga bulinaw mga bay nga anchovy tanawa ra gud na perting pangitan natog naong sa pagkaon nato daw pero perting lamia tanawa ra gud na syempre imo jud na ipatong ng bulad ra nya parisan di mo nagpipino basta kay makaingon lagi kag unta ako na lang uhay pagkapaitay pero mas malami pa jud ni unta ni mga bay kung gidaghan jud ako ni kamatis pero kay maora man jud akong napalit kay nya maora pud akong nahunaan sa kung utok nga walay hunahuna nga nay panghunahuna. Pero okay ra na mga bay kay lami ra man pud kayo ang resulta mga bay tan-awar gud na perti natong hungit dira wa na jud katapusan natong kinaon dira unya mao jud ni ang perfect mga bay nga daghan pa jud kay kamatis kay mao jud na pinaka the best sa bulinaw diha mga bay kay kinamatisang kamatis na ginisa man jud ni pero dili gyapon ta magpalabi og kaon man ni mga bay nga istrito na to ni kaon na ingani nga putahe mga bay kay paminaw nako mga bay murag dili jud ta maabtan og isa ka oras aning kinan-anay kay grabe man ni calories mi